Hi guys, good mayong hapon day. Mayong hapon. Mayong hapon. Dayon. Karon guys, magluto ko panhapon namo para panhapon namo guys. Manok, manok nga Bisaya. Dayon, ni-request sila guys og ipa-adobaw daw. Adobaw nga na ay sabaw-sabaw. Adobaw nga na ay sabaw-sabaw. Unsa ka na nga na, basta kay mao na adobaw nga na ay sabaw-sabaw. Sabawan at tugawan. Ngayon, ilagay na natin ang ating kalaha. Kalaha. Dirita magluto, kahoy na wala. Karon magkahoy na pud kay wala na may uling. Kahoy na pud. Kapait sa kahoy kay kusog kayo mo aso. Kusog kayo mo anong usa tong kaldero guys. Itom kayo atong kaldero ani. May matong uling kay hindi gaano maitim ang kuan. Lubot sa kaldero. Karon kahoy wala na may uling lagi, wala na may nideliver uling, kahoy na lang. Kahoy itong gamiton. Mao ni. Ang hinayhay ani ron maasuhan, banimaho na pud tong aso. Saon man ni. Tagbo sa huyop ani. Huypan aron mo siga. Ug dili mo huypan ani, dili mo siga, sige tag huyop ani. Kuha tag luwag guys, magluwag. Kuha tag luwag. Ha, huyawan. Timplahan na itong manok lagpot na. Apay buwak with flour. May pizza? Nayang ipakaon sa kuan dong. Nilang kuan. Uy, nailangaw. Ayas. Nga, lagyan natin ng ganito. Day, palihog ko paper, day. Taas sa rep, day. Day. Palihog ko paper, nasa rep. Haluin natin. Haluin natin, guys, para makuha niyahang timpla. Matuhop yung timpla. Iabli ba? Iabli ba? Yan na. Mamalit ito kung giingon ni mga 175 mo. Kuhan to plastic. Uy, bangag Katong blue matabot 288 katong isa mahal 315. Katong yung ganahan Zenfa. Nadako. Kanto na lang. Katong na lang 315. Makunya ra sa buhay mo luto na yung karne na. Katong 315 o katong blue. Di na luod set kanang na ba? 288 man. Diyan na, tatamag kuan na to. Ayo gamay ra mantika mo. Kuan ka ng saingan ana oy. Kanang kuan guys, kanang dahunan. Paminta, sana siya, paminta ba na siya? Ano magnay kuan? Dahunan, pumot-pumot. Ito? Lami bitaw, palit dong. Lami bitong milk tea das kuan. Babaw. Oh my god. Di pa press mo rin gabo. Napay munggos Sabi ko lang limit tigaro ma. Lami bitaw. Ano? Lami pas ka nang kuan. Pas na sumol no. Majesty. Kape Majesty, lami pas kape Majesty. Nakakaulay lami di kay mo pizza. Gamay na kayo, diyan na dito nga uga kami kanan. King. So si King Luya, King para. Diba ka nag Gihatag na lang tato nimong king kanan. dala ko sa pizza. Nanyana di ba na. Tikman natin. Sus, Tikman natin. nga dayon siya ni Tama. kanang Lain yung tikman jud kanang tilawan jud para Tama bro kagadi kuan. ka na. Kanang kinahanglan tilawan jud kay para makibaw tag so digawas na. parat ba or kuwang bag kuan. Ay Nga ako nakakasa magluto na guys. nagkaon. Bisag hilaw pa ako dun ng hilawan. Pero ang sabaw ray tilawan dili ang unod kay hilaw man. Namura tag kuan ani kanibal mo kaog hilaw nga unod ay hilaw nga kuan luto kan kaningan. Hilaw. Sakto guys, sakto. Tama. Maglagay na tayo. Wala na rabay mantika. Sao na lang ani. Mantika wala isuod mantika Pilit na. Nay baliya sa jing grabe mo 500. Sa? Nasa baliya na mo 500. 500? 500. Uy, pangayoon na lang na to. Dili pwede pangayoon. Moy. O nila pabaliya mo ko ginana pala na. Kumusta na magato ang hamster nga gihatag nila ng anak na sanay? Ya papa mo ko dili. Spot na, dati na. Basa ding luwag. Ika hong gikuan sa kaha nga init nga matika. Pisik-pisik. Dayon. Kanang kuan guys, ilunod na to atong lamas. Ha? Ay gamitan ng cheese. Mo ba na ganas atin ni matong kuan dynamite. Mo din ipapalit siya ana. Sige na siya dynamite.
mula-mula ng ating kuan panakot at ito na yung ilunod na yung kuan. Garlic na ahos. The onion na bombay. Garlic na ahos. Onion na bombay. Ayun na guys, oh. Mauna ni. Niya, ato ni siyang pakupsan. Ikupos-kupos ani. Sabaw gamay. Amo na to. Adobaw na nga na sabaw. Kinsa? Kinsa yung tanang niya. Atong tanawang kayo, oh. Wala na masiga. Maghuyok na puntaan yun. Pastilan, ginoo ko. Basa mangguning kahoy ni guys. Mao ning ani basa ang kahoy. Kay uga pa ni sakto panig uga ning kahoy di na ka maghuyop-huyop ani. Wa ni tarunga og buwad. Di ayo ta ni buwad usa gibaligya. Mabaligya man pud og basa pa. Na. Patay ta nimo. Hinuyop. Nagsalig ra ko sa palm-oil guys. Ahong butang anang kahoy ahong pailaw para kusog kadong siga. Kusog kay nang siga ng palm-oil. Idangilag. Nauna siya ha. Nagsiga na siya. Balikan natin ang ating niluto. Oh, nibukal na. Asa naman ka? Dali ba mataanan ang makakaw sa pagluto kay ikaw ang paluto ang sunod. Pastilan ginoo ko ng anak ka guys. Ang butleng. Di magtanaw unsaon pagluto aron makat-on. Aron sunod kamo na po'y magluto, ako'y maglingkod. Bitaw guys no. Magtanaw gud pud untaw. Magluto ko, magtanaw para makat-on sila para sila na po'y muluto, ako na po'y mulingkod. Pastilan guys. Ako na lang. Mahal ba mo request guys kanang naay sabaw-sabaw ma. Kanang naay sabaw-sabaw nga adobaw, kanang naay kabahog-bahog, may mo request. Unsa di ka mao di matanaw sa pagluto. Para makat-on. Pakupsan ato gamay ni guys. Pakupsan siya then kupsa gamay pero mutuhop jud iyahang timplas yang unod. Yang unod ba dayon kuan kanang kupos-kupos na usa ta magsabaw gamay kay ganahan man kuno sila na sabaw-sabaw. Ano ko. Ito baka ni timpla, di baka ni parat guys. Ang tilawan. Hang man. Hang. Sakto ang timpla guys. Dayon. Muralag ka ng kuan gani guys. Kanang murag manimahong gamay anuos. Mo ni di ganahan guys. Magkahoy bitaw. Labi nagkahoy nga kanang basa-basa. Kay kusog ka mo asun. Aso mo so dito si imong giluto. Mo na nga bahong anuos. Manimahong anuos imong giluto. Kung ganahan kung magluto doon sa gasol kay imong niluto di man imahong anuos. At ito si Coco guys. Coco melon. Exit is Coco. Sus, mukuan dayon si Coco. As Coco guys oh. Bago pa ni siya nigawas niya nilaag ni siya karon gisunog tangkal kay ug di sud og tangkal. Magsigsamok-samok ni siya magluto ko. Magsigsamok-samok sig pamangit stiil na ho mo nang akong gisud og tangkal. Kay di na isud sa tangkal magsigig pamangit. Magsigig og samok-samok dito magkadimao. Ni siya may bunalan ay may paakon oy da. May paakon. Tingnan na naman natin ang ating niluto guys kung wa na ni kupos na siya guys oh. Kupos na siya oh. Kupos na siya dayon sabuan na to gamay kay mao lagi request sila na isabaw-sabaw kun. Isang baso lang para lami kay daghanon og tubig wala poy lami nigdaghan og tubig sa kabaso ra. Duha ka baso. Uy ayaw kaway lamig nagdaghang tubig. Ya iglat kuan ani pabukalon ni guys dayon kanaw na tog balik iglata wa na mao na to luto na. Bata pa man pud ning manuka guys dali ra siya malata. Ani siya guwang. Wana. Ay sa lagi. Wana. Ayaw sa ko video away no. Di luluto na ba? Kani pong usa diri. Di ako alangan. Mga wanted. Nag-vlog baya talangan man. Ikaw tila oh. Luto naman. Luto na daw? Uy, Ilaw pa. tarong bitaw? Tarong ba? Ini mahong kuwang. Ano maong kuwang? Amaw. Sakto rag timpla? Nauno na dinong hubas naman. Hubas na ang giluto guys oh. Nay sabaw-sabaw gamay. Luto na lagi. Ato ni. Sabaw. Sabawan pa jud. Sa masabawan pa dungatang nga pagtubig ganahan magbutang nga pagtubig. Ha? Malingaw ko magtumot bakawan. Butangan pa kuno pastilan Ginoo ko. Kana init tubig lang day gamay. Ganahan pud na isabaw-sabaw saon ng tao ni. Gusto man na isabaw-sabaw ko di ko ganahan day dakang sabaw. Kung ganahan ka na rong iguram humig-humig sa atong giluto kay lamig Dili mo. ka na mo sabaw ko. Kiring. Pa man gud daghang lami ng imong giluto basta dahil sabaw pugi.
Kay dagag sabaw. Muwag lami. Pasol pa ng kuan ay dagan ako. Ay tuyo man ni kisa ginit ani day. Init nagainit ka? Oh, butan day ka kinaginit man ka. Ito na guys, uy kay goy lamig daghanog sabaw. Gana hagluto og sabaw. Gana sabaw. Luto ba na po ng tao? Unsa? Murag angkan. Gana sabaw. Wa nang timpla ni kasi gira ta gadungag sabaw. Oh, lami nang gapon dai. Bukalon na to gamay. Bukal gamay haon ana. Amanggoy nang magluto kag daghanog sabaw, may lang nagdaghan pud imong giluto unsa kay gamay ra man atong giluto mo nang sakto-sakto ra kag sabaw kay mo. Daghan pag sabaw sa imong giluto way lami. Way lami di ba guys? Way lami basta imong giluto gamay ra, dag imong gisabaw daghan, mas daghan pas imong luto wa di lami. Mo nang sakto-sakto ra tama-tamaon ra nimo. Di ba dok? Naroy bugas ni. Naadong wa ko pagay ko kalungag kay nagpaabot lagi ko sa bugas. Di ba ko kalungag? Nagpaabot ako sa bugas guys, so ko kalungag. Dali ra man noon kay mag-rice cooker man ko maglungag. Naman poy kuan niya bahaw di. Nang pwede kang bakaw? Di na kaigo dong kay naiiro. Pasirit ni May. Ing Tyson magkaano ay mali. Kanang kuan kay yang kanon yang hugaw. Ing ni Tyson ni badlungon gadud ni Tyson. Ikaw son ha. Grabe pud di ka kabaw mo pasirit. Badlungon gadud ka son. Nuturay na. Pasirit ba nang unsa mo pahugoy na to? Badlungon gadud ka son. Imong hugaw imong kanog balik. Ah, di na siya lawgan. Di na lawgas Tyson. May na siya tigumo na yang hugaw niya mo ra pa ipakaon niyag balik. Ason! Badlungon gadud ka son ha. Badlungon gadud ka son. Ana ni aso na manimahon na niya to ang anuos niya to ang giluto. Lagi. Ba. May sabaw. Nasaan ang sabaw? Ano na nas kuan? Dahonon na ni nato dong kay mubas na puning sabaw na joy lami sige ra taga sabawan ni. Kana. Saktong-saktong timpla guys. Una dong. Kay sige ra tag tibog og sabaw. Ama na gilami atong giluto. Tara inay ya. Kay mga yabo. Ang dubaw, di kay katong dubaw nga ang sabaw ang mantika. Be, kami nang luwag be. Naaw na to natong giluto. Perfect ba? Ano guys, mao na ni adobawong manok. Bisayang manok. Lami gani sa sabaw kay Bisaya mang manok guys kay dili pa ni Bisaya ay ambot lami maghapon bisag dili Bisaya kay depende man sa imong pagluto pero lami jud ang Bisaya adobawon kay lamig sabaw. Hangga dito na laman kay manakog luto. Nanami pa ni hapon guys. Bye-bye. Maayong hapon. Like and subscribe. Bye-bye.